Mga sakop sa Provincial Health Office nag-spray og mga kemikal aron mapatay ang mga langaw nga nihugpa sa pipila ka mga kabalayan sa sitio Buswang, Barangay Old Bago sa lungsod sa Asturias kagahapon. Hinumdumang gireklamo sa mga residente ang Cebu TH Poultry House nga mao'y gigikanan sa mga langaw sa ilang lugar. Pipila ka mga residente ang nangasakit tungod sa kagaw nga gikan sa mga langaw. Daghan sang tag-iya ug tindahan sa dapit ang mireklamo sanglit di na mahalin ang ilang mga tinda sama sa pan ug tuba tungod kay gipanglangaw. Si James Cañete sa Provincial Health Office misiguro nga dili sobra ka toxic ang chemical nga ilang gigamit sa misting operation apan epektibo kini sa pagpatay sa mga langaw. Nasayarang ang mga iti sa manok nga gikan sa poultry farm oy giapod-apod ngadto sa mga mag-uuma sa lugar aron himong fertilizers sa mga mais. Si Sanitary Inspector Rodolfo Flora niingon nga wa siya nakitang kalapasan nga nahimo sa poultry farm apan girekomendar niini sa tag-iya nga hipuson ang mga kahoy nga nagtipunog sud sa compound sa maong poultry farm.